Giklaro gyud ni Jesus nga ang Ginoo diay nahigugma gyud sa kalibutan. Mutuo mo? Pagkamingaw. Giklaro lagi ni Jesus, mao man yung paborito kay nato nga verse sa Gospel. Usa ni sa mga paborito, John 3:16. Kay gihigugma, "For God so loved the world that He gave us His only Son." Mutuo mo ana? Ah, maayo. Nakaron, ang tao nga nahigugma, unsay iyang buhaton sa iyang gihigugma? Silutan o panggaon? Sige, lingi ay mong tupad. Ing naimo kong panggaon. Sige, sige. Sige na. Ang uban ba, gihilasan kayo mulingi, no? Timan iha, ang gugma di ay, dili din na sa specific person, kalibutan ko'y gihisgutan, wa man higugmaas Ginoo, ingon, wa higugmas Ginoo si Paderciano, wa higugmaa si kinsa diha, kaning magsigig rosaryo nato dinhi makaadlawon ana. Ang iya kalibutan, pasabot, the whole world, apil na ang mga tao ug ang dili mga tao. Mao na nga kung kita sad maghigugmaay sad ta, higugmaa gyud ang tibuok sang kalibutan. Lisod kaayog na higugma kas imong kuko, imo paganing sumpayan, pero ang imong kilay imong kiskison. Sa ato pa nahigugma kas imong kuko, ang imong kilay imong gidumtan. Unsa man? Sakto? Gusto nimong i-preserve ang imong ilong, imong yung patason ang imong ilong. Unya ang imong fallopian tube imong giputol. Wa nimo higugmaa ang tibuok nimong lawas di ay. No? Mao na ang nindot gyud di ay tibuok. Nakaron musilot ba ang nahigugma? Dili. Muna nga gisundan sa ni Jesus pagsulti kay wala gipadala sa Amahan ang anak ug wa sa kumuanhi aron pagsilot sa kalibutan kundili aron pagluwas niini. Salvation, dili silot ang ihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Muna hunongon ta na ginang istorya nga sus gisilutan na gyud ko sa Ginoo sa akong pagkamakasasala. Daghan kayo mo text na ko ana, "Father, gisilutan na gyud ko sa Ginoo, bayad na ni sa akong mga kadautan, nasuko na gyud ang Ginoo nako, mao ning midangat nako ning mga kadaot sa akong kinabuhi." Wa ka silutis Ginoo eh. Sige, lingi ay mong tupad. Dasiga na, ina, dili di ta silutan sa Ginoo. Sige, ina. Di ta silutan. Ing kaunya, Pader, nganong purti mang daghanang pag-antos, nganong purti mang daghanang problema, nganong purti mang daghanang kasakit sa kalibutan, wa di ta silutis Ginoo ani sa atong pagkadautan? Gani moingon pamanggani ka, Pader, kanang mga linog, kanang mga sana kamatay, kining gubat, kining mga tsunami, kining mga COVID-19, resulta na ni sa atong pagkamakasasala. Di din na silot. Ya karon ra ba kuno, lipay kita nga moinit, di manday kuno ni muuwan og mga 3 ka tuig. Zaman di na silot. Nawa na, tutok na muna ko, eh, silot na pa dire. Ah, mao na kay ang ato manggong gitawag og silot kanang magkalisod-lisod ta. No. Kana bang ipanis ta. Tanawa ra gud sa unang pagbasa ang mga apostoles nga nagtinarong og tudlo didto sa templo. Unsa may nahitabo? Gidakop o gibalhog sa bilangguan. Human niadtong anghel gipagawa sila, nanudlo na sad sila sa templo, gidakop na sad. Hangtod gyud og ato ning i-fast forward, hangtod gyud nga Gipatay gid sila. Nya, silot ba to nila? Silot, dili? O mo na kanang tanang na priso, wa na silote, gipriso lang. Ah, mo na siya. Ikaw asawa, wa ka silote. Gitamparos lang sa bana. Ikaw bana nga nangabit, nya karon na paralyzed na, wa ka silote, na paralyzed lang. Nga nasa nisulti, gigabaan. Kamo no, mga buangon jud kay tanan. Wa sad na kanang gaba, kanang gaba wa na. Ayaw mo pagkunahunaan ang gaba. Nga na, kay ang gaba related magyapon na sa silot. Way gaba. Kanan ka, sus ikaw, supak-supak ka sa imong ginikanan, gabaan gyud ka. Ayaw man na. Gitawag man nag karma. Wala, wala na. Di na tinuod. Nakaron, dinhis kalibutan, giklaro sad ni Hesus ang tinuod nga silot. Kinsa may mosilot sa kalibutan? Kinsa man? Ang atong binuhatan. Ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang tanan nga motuo sa Anak dili silutan. Ang tanan nga motuo sa Anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na. Ana mo na siya. Di kita motuo sa Ginoo, gisilutan ta. Kinsa may nisilot nato? Ang atong wa pagtuo sa Ginoo. Ang Ginoo ba bang nisilot? Dili, ang atong wa pagtuo. Nya giunsa niya pag-explain? Kay wala man siya motuo sa bugtong Anak sa Dios, ug kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, siya may kahayag. Apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag. Mao na siya. Padal ko na nang hayag kay ning atong palibot, na may nidayeg dinhi karon kay padong naman ta magpista. Sa hayaga simbahan pa diri, pista na jud kayog espiritu, hayag na kayong simbahan. Unya, bisag naay daghang mga suga, mupili kita nga atong pagnon ang tanang suga. Nindot tanawon, dili? Pagnon mo nindot? Wa na. Nya naay gipamutang natong banderitas, ato gyung pamutlon. Ang man, munindot pa, dili? Oh, kinsa may nakaingon ana? Kita nga nagdesisyon. Pasabot ang musilot nato ang atong dili pagtuo, dili pagsunod, dili pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pareharagon na anang inahan, ingnon niya iyang anak, "Ayaw pagduwa anang kutsilyo ha, kay masamad ka." Ah, wa gyud mo tuong anak, sige yung duwa, taod-taoran, ngaab na. Ah, dool na sa mama, agas ng dugo sa tudlo, giingnan tikang nakaapan lang sa mama, moingon man, "Giingnan tikang ay pagduwa." Punaan hinuog kusi, punaan og hapak. Ingnon sa mama, "Ayaw pagdagandagan diha sa tugkaran kay madagma ka." Na musupak yun, dagan yung mayo, dagma dayon, daig lingi ang bata, ini ka umod sa bata, daig lingi is mama. Ah, yung mama mao na, bangon ka, ingnan ti ka ayaw diya pagduwa. Ang pagsupak nato kana bang ingnon, "Father, ayaw gyud hikap ana ha, kay mo resulta ra ba na?" Yung pare, lami man kausa lang. Ah, sus, masakpan bitaw niya kay 13 years old man na, molesting minor ana, gikasuhan na. Pagkaso wa na, sige nagpanghupaw ang pare. Ay, Ginoo, sa naman gitaktak na sa iyang pagserbisyo, dili na makamisa, wa na perti nang guula. Ngano man? Hikap man. Diabte kausa na inihagad nako ba, kauyon ra basag ko eh, siya nga kausa lang gud, pader nako, bitaw sa no nako, oh, kana nindot na kausa lang kupsyaro swayan ta gini ana. Sus, ga imagine ako pastag bisag hapit na ko mo sa isinta karon, maka pamabdos pa mangitingali ko. Ako nang gi-imagine daan. Nya wa man say problema kay single man sad siya. Nako, pastag mamabdos, no? Nya tiksan ko ikasunod mga buwan, pader wa na ko tunghai. Halala na, unsa na ni? Unsa kay akong batio, no? Ano ba? Maka-imagine mo? Niya, magmisa ko diri, magsige na ko gingon, unsa kay resulta ron to, ga-pa-check up ra ba to? Nagpa-pregnancy test ra ba to ron? Unsa kay resulta niya? Magsige ko diri misa ba? Unsa ka, no? Akong bation? Ah, niingon ko niya, ayaw lang gyud ay. Kay ang kausaw niya, mahimo niyang lifetime. Ah, nga, wala na ko gidayon, basig sunod simana na lang. Kana bang maminaw tas Ginoo ba? Di kita masilutan. Manalitan mo yung Ginoo, higugmaay mong kaaway. Nya naagi gisigig pangaway nimo, naay gisig daot nimo. Unsa man? Mangaway ka, dili. Imagine ang sugo sa Ginoo. Nagsugo bang Ginoo nga mangaway ko? Nya moingon ka, supakod ko ni maining patagbo ning panuway dako, gasalig na lang gini siya, mao na lang gini iyang batasan, gatuog siya, daog jud ko niya. Ah, imo ding suklan. Sukol nimo, pinusilay mo. Nya wa mo mga matay, kay natapsingan ra, kay di man sa mo kamaw kay mo pusil. Nanga-admit sa ospital. Dako kay gasto, nanga paralyzed na mo. Ana, amungon pa ninyo dinhi simbahan, magsolicit pa mo, padadaan pa ninyo ang mga bill sa ospital. Perti ng daghanang nag-antos, nya maghilak na ka. Di ba? Hoy, tubag. Nya di man to gasugod. Wa man ka mo tuo nga higugmaa imong kaaway, makigpatay man gyud ka. Mao nang nag-antos na ka. Tanawa ang gibuhat karon sa Russia ug sa Ukraine. Wa maghigugmaay, gagubat sila. Murag gisilutan ang tibuok kalibutan. Purting daghanang kasakit nga atong giatubang karon. Nya mogawas pod nimo, mahitabo po ning gubat na sad kuno sa sana China og sa Taiwan, og madayo na duol-duol na lang gis ato. Mura tag gisilutan. Pero unsa may hinungdan nga nag-antos taron sa krisis, daghang nangasira nga mga kompanya, daghang nakulban sa ilang kaldero nga mga magtrabaho, wa na ipakaon sa ilang mga anak. Inflation pay imo porting taasa. Ngano man, tungod ra gid anang ilang pagsupak sa pangulo sa Russia, pangulo sa Ukraine. Supak anang pulong sa Ginoo, paghigugmaay kamo, pagpinasayloay kamo, paghinatagay kamo. Ana. Ngay karon ingon ang Ginoo nga ang imong naong paputia, ningon ang Ginoo ana. Ningon wa tanawa nang nagpaputi sa naong, di ba hadlok na kay na sa sigas adlaw. Magsige na lagi yung la la la, kainit, kainit, kainit. Di na sila ma-enjoy sa heat of the sun. Naturally ba? Nga naman, ila namang giguba ang ilang naong. Amura sila gisilutan. No? Labi na jug ma-infected na, kay dali na kayong maigo sa mga abog, dali kay muriak. Kay nangakuha naman ang katong natural nga kanang mga defense ba? Kanang say tawag anang immunity sa atong lawas against sa exposure sa environment. Naman ni immunity atong lawas certain degree nga makasukol siya. Ana, imo namang gitangtang, awa na ma-infected na, ini ka-infected, la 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 la, adto na sa kas dermatologist, pagkamahala ra bagbayad aning ni ang mga tambal sa panit. Mahal kay na. Nya di man ka ka-afford, nya nasugod na magkalata ang imong mga naong dire, adto na sad kas pare, suwat na sad ka, ana. Ningon sang pare na, sige kog awhag ayaw nagkulori ang naong, tuan na sad. Nasad, infected na sad. Maapil ra bang pare? Aka na lang na ang sugos Ginoo, ayaw mo pakighilawas. Kana mga batanon bang naguyab-uyab, wa man gidili ang panaguyab. Ingon ako, pader gidili ba ang pag-uyab nako? Wa. Pero siguro ang pagpanguyab nimo Diyosnon ang imong pagpanguyab. Kung minyo ka, ayaw panguyab, di na ka allowed. Kung ulitaw kag dalaga, panguyab mo. Sa pila may edad nako, sugod kung kanus-a mipitik ang imong kasing-kasing. Kung nisugod og pitik mga 9 anyos, panguyab dayon. Ana. Bitaw. Gugma ko na. Kung nag-abot gid mo. Ana. Pero unsa may sugos Ginoo sa mga manag-uyab? Purity, virginity ang i-maintain. Dili premarital sex. Dili ng intimacy physically. Layog-layog, kuot-kuot. Mabutan na nang magsugat ko, makakita ko ani mga estudyante dinhi sa ato, nga mga high school, na aman diha inig pamuhi, masugatan man na nato, naagyoy mga gagmay pakaiglawas ang laki, nipis kay glawas na nag-uniform ba, sawit yung maayos kamo. Agbay yun. Nindot biya sa tanawon kay mga cute man kay sila. Wap, ang mga nipis pa kay mga lawas. Naku kana, magtinukhangay na, magkugos na sa nagbata, kay pabunyagan, way mga kasal, tua i-deliver sa ginikanan. Hinaot pa unta nga kanang ilang agbay-agbay, kanang hugot kay nilang pagginunitay, dili unta mo resulta sa pagsupak sa sugo nga you shall not commit adultery or premarital sex. Kay kung hunungon lang ginas mga batanon ang premarital sex, purting nindutas ilang kaugmaon, way mga kalisod nga bation kaayo ang ginikanan. Pero supakon, murag yung gisilutan sila ug ang ilang mga ginikanan nga nag-atiman nila. Additional budget, kauwaw, kahugno sa paglaom, daghan king silot. Muna, kung ingnon sad mos Ginoo, pamalit mog slots, ahigyog supaka. Unsa may bation nato kada nato palit og slots? Malipayon. Kada sa nako dawat sa inyong gipalit nga slots, unsa may akong gibati? Malipayon. Pagtan-aw sa Ginoo nga nagtinampuhay ta dinhi para sa pista ni San Vicente Ferrer ug para niining kalambuan sa simbahan ni San Vicente Ferrer, unsa man say bation sa Ginoo ug sa mga anghel o mga santos? Malipayon. Nya kung kanira bang Ginoo, kung mo'y malipay, iyang ihatag nato ang iyang kalipay. Mao na ma times 100 fold ang atong kalipay. Ang grasya sa atong gihatag, ma-multiply sa nag 100 fold. Nay nangayo na kog hinabang karon, perti na jud kuno niyang lisura nya kay kauban mami didto sa kahugan sa una, kay bawo man siya sa akong kinabuhi og sa akong giagian. Ako ra siyang gipahinumduman, nganong naglisod man ka, ako wa lagi. Pareha naman tag sinugdanan dito. Nganong ikaw naglisod, ako wa? Swerte lang ka, pader. Giswerte ka. Mao ba na saktong tubag? Dili. Ang saktong tubag, tungod kay naningkamot ka pagsunod sa Ginoo. Wa gitawong naningkamot pagsunod sa pulong sa Ginoo nga nagkalisod-lisod. Ang mga apostoles, bisag gibutang sa karsel, sayon kay nila ang paggawas sa karsel. Bisag gipanglatos, sayon kay nila nga malipay bisan pas mga pagpaantos kanila. Dili lisod, ngano man nagsunod sila sa Ginoo. Kung ang kalipay nga dili mapalit og bahandi gibati sa mga apostoles sa dihang gilatos sila, gipreso sila, giloto sila, gisaway sila, kung gibati nila ang kalipay tungod kay nagsunod sila sa Ginoo, samot pa nga sayon kay ihatag sa Ginoo ang kwarta nga atong gikinahanglan, tungod kay nagsigi sa tagsunod sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos. Ikaw sabi, "Mahibilin ako, Lord." Ingon siya, "Ako mo'y mahibilin diha nimo." Nya kung naa nako diha nimo, wala ka nang hahanapin pa. Mao nang ang atong tubag sa Salmo, unsa to? Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Namati man siya. Itumanon din niya ang tanan natong hangyo. Wala ka nang hahanapin pa. Pero kinahanglan mahimo usa ka nga kabos. Ayaw gyud pagpadato. Kay ini kakabos na nimo, mamati ang Ginoo. Muna dinhi ako nagpakakabos gyud ko. Wa ko'y giangkon nga kwarta dinhi to the last centavo. Mao nang namati sad ang Ginoo, daghan sad ang iyang gitandog nga mga kasing-kasing aron mopalit sa atong mga slots. Gani magduwa-duwa pa gyud ta, gihimo lang natong duwa-duwa, 10 slot challenge. Kuan dayon, gitandog sa Ginoo nya kamong wa matandog, pagpatandog namo aron sad mo malipay. Ayaw mo pabilin diha sa kangitngit. Manindog na ta kadtong nangatandog.